Kung naa ka mo'y balang kasulatan, praise God. Pag-aubani ko ninyo diri sa pagbukas, diri sa Matthew 26:40, it is a common verse ng pulong sa Diyos na gaingon, og mibalik siya sa iyang mga tinun-an, ug iyang hingkaplagan sila nga nangatulog, ug nag-ingon kang Pedro, unsa dili ba kamo makahimo sa pagtukaw kauban nako sa usa ka takna? Praise God, o salamat kay sa pulong sa Diyos na kung ginangyo Pastor Jeff sa mga pag-ampo. Ito sa ibaw ng mga Diyos, kabuksan sa mga taliwanag ng mga pulong ang buhi, balaan, mga pulong sa mga tumaran. Tugutin Ginoong Diyos, ipadayat, ipagbuton, ginamit ng mga lagad Ginoo. Magpapaliti siya, magawali siya, sumala sa demonstrasyon sa inyong gahom. Manuktok ikaw sa mga kasing-kasing, ay mga inablihan ng mga una o mong spirito sa pagdawat gayon sa imong mga pulong. Tugutin Ginoong Diyos, mabusog kami. Iyahan nimo, imong dihugan, mga lagad, na magdala sa mensahe karon. Buksin mo una, masabtan na mo ang mga mensahe o may padayag ikaw sa among taliwala karon. Lagi ko ikaw, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Bagong magalingkod, ingnay mong katapad, pagtukaw. Pagtukaw. Praise God. Nabog na kayong panahon nun, lami kay natulog unta. Pero we are so blessed nga naata diri praise God, nagakauban aron sa pagdaig paghimay sa atong buhi nga Dios. Praise God. O pagkadanon ta mo sa katapik nga nagaingon, intimacy with God or closeness with God. Praise God. Ninot kaayo og naatay mga close, di ba? Suod, higala, ana, og kabalo ba mga nindot kaayo kung ang atong suod nga kanang dili lang ta suod sa atong higala kundi suod pud sa atong igsuon. Igsuon sa unod ba? No, di ba? Kay ang pamilya man God magkinaunsa, balik gyud sa atong pamilya. Wa tay kanang lisod kaayo mo adto sa ubang tao ba? Kay mas sinod jud ning naagid tay pamilya nga ato ang adtuan atong kaduulan ana. Muna mas sinod nga dito ta mas suod. Ang uban man God suod sa laing tao nga magka kinaunsa, di ba? Muna gingon nila bang tinod daw ko nga friend, makita nimo sa panahon sa kanang kinahanglan. No na. Unya kasagara, mantingala ka wala na sila, mga wala na. Pero ang atong pamilya bisag unsa natong away, lalis, inabot sa panahon nga kinahanglan ta, naagid silang amoy, mutabang kanato. Praise God, hallelujah. Muna nga gikinahanglan paning kamutan nato nga masuod ta sa ato ang pamilya. Amen. Praise God, kay ang uban mayra muhatag sa ubang tao. Di gani kahinumdum sa iyang pamilya. Di ba no? Muna pinakarindot yun nga mas suro nato ang ato ang pamilya. Praise God, hallelujah. O dili po nato malikayan nga nagoy mga paglalis pod. No, maglalis-lalis and then maglalis magay nang kanang magsuon ba nga sabay og gawas, kanang kambal, kana pa kahang pila na katuig bago sila kita ay ana no dito na man siya malikayan. Praise God, hallelujah. Og mo nang nindot kayo nga naatay close friend kay ngano man natay ka istoryahan ana no natay kasumbungan sa ato ang mga gipang bati sa atong ginapang huna-huna. Og kabalo ba di ba kinsa diri sa inyo hang mo sulti og sikreto niya sa iyang friend? Di ba daghan kay tag mga secrets nga gina-open nato sa mga kanang close jud nato nga mga friend. Nga lisod kaayo isulti sa ubang tao pero pag na kay close friend and then gisaligan nimo siya nga friend, no dali ra kayo maka-open diha kanila. Praise God, hallelujah. Og kung atong hisgutan ang ginatawag nga intimacy, mao kining ginaingon nga close familiarity of friendship or closeness. Praise God. Just as intimacy in marriage takes communication. Ningan ako na. Nga ka, di ba? Paano ka muna imong close sa imong friend? Di ba kay kanunay ka mo nag-istoryahanay? Kanunay ka mo gatabi. No, bisag usaray yung istoryahan. No, magkasinabot mo sa tabi. Kay, sige nag-istorya, bisag usaray istoryahan. Muna nga, magkadugay, magkasuod mo, kay bisag nang bago pa nimo nakaila, pero kada sugata ninyo, magsige mong istorya, dali na gid mo mas magsuod mo nga mingon kang amiga nimo. Pero sa mga bata nga, mao pa kay pagkita ay
miga na dayon sila, best friend na daw dayon sila. Kay tungod naa sila communication, di ba? Noingan na po na sa magtiayon na di kinahanglan pud og communication, praise God. Ug napay magtiayon diri nga walay communication. Wala lang, wala isa storya ana. Unya makayo nga nindot kaayo ng relasyon bisag wa sila tingganay. Napay nga na. Di ba wala no? Praise God, hallelujah. Intimacy with God takes prayer, amen? Na kung gusto ta may mutang suod po diya sa atong buhi nga Dios, na kinahanglan po tag mga pag-ampo. Kaya nga naman, kay pinaagi sa pag-ampo, diha ta nagapakig-communicate sa atong buhi nga Dios. Amen? Praise God, hallelujah. Nagapakig-istorya diha kaniya. Success is dependent upon the quality of your relationship with the object of your affection. Praise God. Ang success daw sa relasyon sa usa ka tawo nagdepende kana kung giunsa nimo kanang gusto nimo ba giunsa nimo nga may mong gustohon nimo nga may mong successful ang inyong relationship. Kay basi may una kag kanang namoy relasyon pero kay tungod wala kay gusto ana mahimong dili gyud mahimong successful ang inyong relationship no kay tungod muna nagdepende kana sa kagustuhan sa usa ka tawo. Praise God. When you communicate with your spouse for whatever reason, your relationship, praise God, when you cannot communicate with your spouse for whatever reason, your relationship rapidly disintegrates. No, mahimong ang inyong relasyon dali ra maguba. Kanang wala gani mo'y komunikasyon. Di ba maugay na nga kasagara ang gugma sa magtiayon mahimo nga mamugnaw kay tungod walay communication. Hallelujah. Warm memories are just that recollection of the past, not realities in the present. Mahimo lang to nga kanang mahimo lamang to nga kanang handumanan na lang ng inyohang mga past. Kaya naman maunang di ba pag uyab pagani unsa man labing kaayo ngano nga naman kaya naman kanunay na ay communication. Communication na ba'y makapakuan, di ba? No? Sa mag-uyab. Pero kung walay communication, tanawa na, wa naman siya text-text ako, wa naman siya itawag-tawag, wa na ito'y gugmas ako. Wala na. Wala lang gayet naka-communicate, di ba? Munang basihan nato kung na ba kay gugmas o sa katawo, di ba, kinahanglan na kay communication? Noon sa man, di ba, pag uyab, pag gani, kanang kanataod-taod, pag text, unsa may pangutan-on, nagkauna ka, di ba, nauna no? Kanawa pa, video call ba? Nagkaon na ka? Ikaw nga. Ano to na? Daghan kag mga istorya. No? Unya, namahaw na ka. Magpanood to na po. Panihapon na po. Ugma na po. No, sige-sige mo na nga. Nagkaka-develop ang gugma sa matag usa tungod sa communication na ginatawag. Pero pag dili na gani walay communication, may nga, nakita na sa itong lain. Busy na kaayo. Bisa na nga. Di sa ko makakwaron ha, tibok adlaw or pila ka adlaw kay ani busy, way signal dito. Usa may tabo, di ba mura kag maluya pod. Kay wala na communication nga nagakahitabo. Muna ingana ka, importante ang communication sa matag usa kanato. Pero sad to say pag minyo na ganyang tao, sa may tabo. Di ba kasagara no kay tungod kumpiyansa na lang ta kay minyo na bitaw, wala mo ilog ana kay kasal na bitaw mi. Pero sa may ingon sa mga tao, mahilog magay ng lupa nga nagitulo. No, anak no. Pero kabalo ba mo nga giginahanglan jud nato communication sa matag usa. Amen. Praise God, di ta kay magkumpiyansa kay ngano man diha nang inuon ang kanang mas kuan kung minyo na ka. No kay ang ngano man ang panulay gusto gyud mo guba sa relasyon sa magtiayon. Amen. Praise God, hallelujah, glory to God. Una nga, kung minyo na, di na magani, dili lang man gani, mga kaon na ta, maguno na nagkaon. No, wala na, wala na kayo, kung kansa na kayo, kabalo di ta kaon, di na muhulat ang uban, bahalag mapas mo. Basta nga sabay na ginugkaon, di ba, yung anak, no? Pero pag magkadugay, kay tungod, murag wala na, nawala na ang communication sa matag usa, mahimo nga, magluya pod. Pero dili na tutugutan, nga mausab ang atong pagbati. Amen? Praise God, hallelujah. Ang atong closeness sa matag usa, no, sa atong bana sa asawa. Praise God. Maunang na ay mga misunderstanding nga may tabo. Kay tungod kana sa kulang sa communication. Amen?
Praise God, hallelujah. Kaya naman, maayo pa tong mga lagyo. Kanunay ta naga-communicate dira kanila. Kanunay ta nagapangamusta pero kanusta ba ni mulas gikamusta ang imuhang asawa, imong bana? Nga, kamusta man ka dong? Kamusta man ka day? Okay ra ka? So, kamusta man ta kamusta ni ana sa ilaha? Pero sa uban gani sa itong mga friends, mo bitaw nang naay ma-develop sa ubang tao kay naay concern ka ayo ana, no? Mahimo nga natagaan na to og higayon ang kaaway nga may muguba sa ato ang relasyon. Bro, giginahanglan niya di na to ka natugutan. Amen? Praise God, hallelujah. Prayer is communication, amen? And the secret of intimacy in your spiritual life is being able to share your thoughts, your hearts, praise God, your feelings, without fear of rejection, amen? No, ingana po na sa ato ang mga pag-ampo at ubangan sa tumbingan Diyos. Dili lamang sa ato ang personal na kinabuhi, kundi pag mo adto na punta sa atong spiritual life, praise God, nagkinahanglan yung communication at ubangan sa atong buhi nga Diyos. No, kung gusto ta nga ang atong relasyon sa atong bana, igsuon, mga anak, nindot kaayo, kinahanglan atong communication, praise God. Ingana po na sa pagpangalagad sa atong buhi nga Diyos. Kung gusto ta nga atong relasyon sa Diyos, praise God, magpadayon, mahimong nindot, nagkinahanglan sa communication, praise God, o ikinahanglan nga, kahibaluta, praise God mo, istorya, atubangan sa tubig nga Diyos, atong mga panguna-huna, praise God, kung amang kung dili na ito pagawas ganyan nas itong huna-huna, kanang lain na nga itong paminaw, di ba? Pero kung natin mga kalipog, sa itong mga panghuna-huna, mga walay peace ang ato ang huna-huna, giginahanglan nga, sugdan nato sa pag-communicate sa itong nga Diyos. Isulti nato kung saan atong mga panghuna-huna, diya kaniya. Isulti nato kung sa'y sunod sa atong kasing-kasing, bisag makaingot nga, kabalo na bitaw ang Diyos, kung sa'y akong unang kasing-kasing. Pero nindot kaayo na nga, mo istorya ta sa atong gibati at ubangan sa atong buhi nga Diyos. Kay pinaagi ni ana, nag-communicate ta, praise God, sa ato ang magbubuhat. O buhato nato ka na, nga walay pagduha-duha, o walay feeling ba nga ka nang i-reject ganita sa ato ang istoryahan. Kay mogay na nga kisa man good nga nung dili ta makikistorya sa ato ang partner sa kinabuhi kaya naman naatay kanang kahadlok ba of rejection nga kanang kasukanta ana di ba naaman as una samot kanang natay nahimo nga dili maayo nga makaingon ta nga kasukan jud ko ani sa akong bana ba no kay tungod dili jud maayo akong gihimo no muna mao kanang gina-enjoy kanunay sa ato ang kaaway nga kanang dili ka makikistorya kay kasukan kay nga pero kabalo ba mo nga nindot kaayo nga natay communication bahalag maayo man sa dili praise God dapat kuhaon nato kanang kahadlok nga i-reject ta amen praise God hallelujah unahon nato nga masinag na bago ta istorya sa ato ang partner unahon sa natong istorya ang atong buhi nga Dios amen kaya naman para kuhaon niya ng kahadlok praise God kung una kahadlok ako sa diin nga i-reject ta sa ato ang partner i-reject ta sa mga tao nga atong pag-istoryahan praise God hallelujah mahadlok ta nga i-reject ta, mahadlok ta nga makasukan ta, ug daghang mga kahadlok nga may magina-inject sa atong mga panghuna-huna. Mauna mga daghan tag mga secrets, di ba? No? Praise God, hallelujah. Mga sekreto nga kabalo ba mga kanang mga butang mo na'y makapaluya kanato. No? Ug usa ni ana mahimo mga apektuhan ang relasyon nato sa tungbuhi nga Dios. Tungod sa mga secrets nga atong ginatipigan sa tong kasing-kasing nga mahimo ka na nga muna'y gamiton sa kaaway nga mahimo nga i-inject kanunay sa itong mga panghuna-huna no nga dili ta mahimo magmalipayon kay tungod lamang nga ng mga butanga pero kung mga itag kaisog sa Dios praise God kaalam kay balo nga langit nun unsaon nato nga makalikawasan niya ng mga butanga praise God di ta mahadlok amen hallelujah man kaya naman tabangan ta sa atong buhi nga Dios hallelujah o kung gusto pa ta nga masuod sa atong buhi nga Dios praise God ayaw kahadlok sa mga butang nga angay natong i-share sa atong buhi nga Dios. Amen? Hallelujah, glory to God. Unsa man ka na? Praise God. Naay mga panahon nga kanang natay gikalagutan, ana. Di ba? Lisod mag-istorya to sa ubang tao kay basig maabot sa tao nga atong gikalagutan. Di ba? Kasagaran nga na manggid na no?
daghan nag-istorya, basta na maabot-abot. Pero kanang pagbati atong istorya sa atong buhi nga Dios, maka-create noon tag atmosphere nga kung saliin mahimong mapasuod pagyuta sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah. Dili tangay mo tago sa atong gibati at ubangan sa atong buhi nga Dios. Praise God. What are the enemies of intimacy? Praise God, naay mga butang, praise God, nga mahimong ato kining ma-apply both sa ato ang partner sa kinabuhi o sa atong buhi nga Dios. O bago ko magaparay ni Ana, praise God, ang akong masulti lamang nga, focus on your relationship with God. No, gigina mo focus lamang ta sa atong relasyon diya sa atong buhi nga Dios. Kaya nga naman, kung naka-focus ta sa atong relasyon at tubangan sa atong buhi nga Dios, dili isod nga mahimong nindot ang atong relasyon sa atong partner sa kinabuhi. Praise God, hallelujah, glory to God. What hinders your intimacy with God? Usa man ang mga butang nga nakahinder sa ato ang mahimong suod diya sa atong buhi nga Dios. Praise God. What keeps you from moving beyond thinking of Him as just a casual acquaintance? Kisanay mga butang mga kanang imbes nga gusto ta mag-focus sa atong buhi nga Dios, pero na yung mga butang nga makapawala sa atong focus sa Dios, di ba? Pero kabalo ba mo nga katong mga butang nga dili kato siya bulungtad sa hangtod, kundi ang ato ang relasyon diya sa atong buhi nga Dios mo kanimo hangtod mulungtad, praise God, hangtod sa hangturan. Praise God nga mahimong makauban nato ang Dios inig-abot sa panahon tungod sa atong relasyon diya tubangan sa atong buhi nga Dios. Pero unsa may atong ginahimo? Mas ginatagaan nato importansya katong mga butang bangamoy nakapadistract sa ato ang praise God panguna-huna atubangan sa atong buhi nga Dios. Praise God, hallelujah, glory to God. Pag-iskutan nato ang enemy number 1, mao kini ginatawag nga business. Ang ato ang kabisi sa kinabuhi. No, dagan kayo tag ginakabisihan, amen? Praise God, hallelujah. Bisag galing ko na ta sa cellphone bisihan ako eh. No? Bisag galing ko na gudala bisag kaon nga kabisi ba oy, no? Daghan kay mga butang. This is undoubtedly the chief fool that turns our good intentions into will-worn excuses. Praise God, and leaves us feeling guilty. No, dili nato malikayan or dili ni siya ingon nga kanang dili nato ikalalis nga mauning pinaka leader gyud sa atong enemy kaning ato ang kabisi nga bisag kaya gud nato kabalo ba mo nga ang tawo daw nga busy mo nang tagaan nimo og trabaho kay nganuman mahimo niya kaysa katong mga tawo nga way ginahimo. Kaya unya-unyaan raman na. O, yan na kay napay bitang panahon. Pero kung katong tao nga busy, unsa may himuon niya? Tagaan niya tog time, dapat mahimo na ako ni ron kani-kani kay para nga mahimo na ako ang tanang mga butang. No, nga na ang tinuod nga busy. Pero kita kis bisag tibok adlaw no natay mga plano pero pag sugdan na ginatog degda, gulit atong cellphone. Makaingon yun ko nga wa na gitay mahimo. No, kapasan na yung mga wala na may ginakadalian, ano gani? Wala, makaingon nga, dili fruitful ang atong tibok adlaw, kay wag na tayo nahimo. Pero makaingon nga, busy man good ko. May mong girason na lang nato no, ka-busy, pero tinuod ay dili ing ana, praise God. Og dagantag mahimong alibay, amen? Kahibalo gud to nga kinahanglan nato, praise God, hallelujah. Mabasag Bible, og mo pray, pero may nga nga busy man good ko ana, di ba? Kinahanglan nato na og kabalota aron nga mahimo nga muuswag ang atong spirituhanon nga bahin. Kay pinaagi man gud sa pagbasag Bible, sa atong mga pag-ampot tubangan sa tumbing nga Dios. Praise God, diha mas mulambo pagyud ta sa atong pagpangalaga diha sa tumbing nga Dios. Praise God, hallelujah. But we are too busy, amen? Busy kita. Kinsa may makabasag Bible diri sa kada adlaw? Bisa ka isa ra ka verse ana. Di ba? Mo gay nagis ano nga kanang mo kuanta mo kanang malipay na lang tabak. Kabalo ba mo gis kanang tagaan tag schedule? Kanang mo tudlo baron ta, mo wali ta ana. Gisa mo reklamo pag ta. Pero kabalo ba mo kung makapamalandong ta?
Praise God sa mga buluhan to naghihatag ka nato, makapasalamat gid ta sa tumbuhi nga Dios. Kaya naman pinaagi ni ana makabasa ta sa pulong sa Dios, praise God. Pinaagi ni ana makapamalandong ta bago ta mo himo sa atong mga outline, praise God, makatuon sa atong mga ipangtudlo. O pinaagi ni ana no, praise God, mahimo nato ang mga butang nga angay pahimo sa Dios sa matag usa ka nato. Kaya naman, kinsa may naka-experience din nga kay bisag usaw basa sa Bible di gid siya kasabot. Pero sugdi sa pagpiko sa imong mga tuhod, praise God. Ngayon giya di ato bangas tumbing nga Dios. Og balik kang imong gibasa, di ani mo barang ay ngani ram di pasabot. Kapila naman ang anak kong nagibalik-balik basa, wa di gyud na ko masabtan. Kaya nga naman, bot pasabot, praise God, nagkinahanglan gyud tag giya nagikan sa tong buhi nga Dios. Praise God, nagkinahanglan tag kaalam kay balo nagikan sa atong buhi nga Dios. Ug no dili nga mahimong atong irason lamang atong kabisi mo nang kinahanglan niya magahintag time, praise God, sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God. Kaya kung ang atong relasyon sa tao, sa imong uyab baron, sa imong bana, dili mo taganog time kung sa may mahimong mahitabo. Di ba mahimong mulayo ang inyohang pagbati sa matag usa. Pero kanunay mo na ay nakay time, praise God, sa matag namoy time sa matag usa. Praise God, mahimo nga makaingon ka murag uyab ra mo kanunay. Amen. Praise God, hallelujah. Nga na po na sa ato ang pagpangalagad sa itong buhi nga Diyos. Glory to God. In what's the solution in our priority? Pag mayon kag priority, di ba dapat maog yun ang imong unahon? No, mahimutang busy sa kanunay, pero pag nakay prioridad sa imong kinabuhi, mahimo nimo ka ng mga butanga. Praise God, we find time for what we consider important. Amen? Di ba pag makayuntang importante ni nga butang, mangita di ka pamaagi? No? Mas kanang, importante ba kaninyo ang kanang liyog dagat? O niya, libre pagyod, libre kaon. Pero bisan gani na amoy trabaho, absent sa ako kay nindot ni. O, di ba ang inyong trabaho, importante ito, kaya naisweldo. Pero nga nung mahimo man nato nga, ay di isa ko magtrabaho ro kay mga ligo, mig dagat. Anak gani, kung ang kanang buta nga himuon nimong priority sa imong kinabuhi, himuon nimong importante sa imong kinabuhi, mahimo gid nimo, amen? Praise God, mahimo gyud nato kanang tanan mo na nga pag makaingon ta nga importante ka ng butanga, himo ka ng priority sa imong kinabuhi. Himo nato ka ng priority, praise God, sa atong mga kinabuhi. Glory to God, hallelujah. Kung para sa ato importante ang pulong sa Dios, tagaan natong panahon ang mga pag-ampo, amen. Tagaan natong panahon ang mga pagbasa sa pulong sa atong buhi nga Dios. Kaya kanang mga butang nga importante ka na, pero kanong di man gyud nato mahimo sa matag adlaw. No, pero importante man kana siya. Amen? Praise God. Ang pagkaon sa pamahaw, paniud ko, panihapon, importante ka na. Amen? Pero kanong di man nato makalimtan ang pagkaon. Sobra-sobra pa isa, napay mga snacks. No? Pero ang pulong sa Dios, nahimo pud kining pamahaw, panihapon sa atong pamahaw, paniud ko, panihapon, gihapon sa atong kalag. Pero kanunay natong makalimtan. Praise God. Pero kinahanglan niya, ato na kining iprioridad sa atong kinabuhi. No, dili pa man pud ulahi ang tanan, amen? Praise God, tanan himong biktima na ining butanga. Praise God, mo nga kinahanglan. Praise God, pamalandungan nato kanunay ang pulong sa atong buhi nga Dios. Praise God, kada adlaw pareha lang tag oras, amen? Naghihatag sa atong buhi nga Dios. Kinsa na ay 25/7 diri ah. Di ba 24/7 na gyud ang atong oras? Bisag madato man ka, mapobre man ka, naman kay balay sa wala, pariha ra gyud oras ang matag usa ka nato. Ug ganong mahimo man sa uban, praise God, ang mga butang nga angay nilang himuon sa tibok adlaw. Praise God, hallelujah, nagkinahanglan lamang ka na no sa ato ang pagmanage sa ato ang time. Praise God. Kaya kung kanunay na kung kining ginaingon nga kung kaya man nato musayo sa atong trabaho. Praise God. Nga dili man nato sayuhon ang pag-adto sa balay sa atong buhi nga Dios. Praise God, himo na tong prioridad kanunay nga mahimaya nato ang atong buhi nga Dios. Nga naman, once nga unahon nato, praise God, ang tag-iya sa panalangin. Ang tanang mga butang igadugang lamang kana sa atong buhi nga Dios. Praise God, ay mga panahon nga maluyag ta. No walay tao diri nga di maluya. Mapastor man ka, ma-elder man ka, unsa man ang imuhang posisyon, praise God, hallelujah. Nay panahon maluya gid ka sa pangalagad sa buhi nga Dios. Pero dili nato tugutan, praise God, nga mahimo ka ng babag sa atong pagpadayon sa pangalagad sa atong buhi nga Dios. Halo kung makabati tag kaluyahon,
mas the more pag yun ta nga makikommunicate sa atong buhi nga Dios. Kaya kung maluya ta din nga ay na ko magki-communicate kay kasama God, di ba? Pas anang mawa atong gugma sa ato ang sa inyong uyab, sa imong uyab diha. Kay tungod wala na communication, di ba? Di na lang wala lang ang hitang lain. Pero di ba ang uban sa ginahimo nila? Pag wala na gani communication, di ba, magsipag, ngano di naman kamotex nga lang gani, di ba, kuliton dyan na to. No, nga na. Pero kabalo ba mo, pag panahon gani nga, maluya na ta, praise God, atong kuliton, praise God, ang Dios nga iyang ipabatsyag ka na to, iyang presensya. Praise God, aron nga mo balik usab ang kadasig, praise God, hallelujah, nga atong mabatsyagan sa pangalaga diya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God. Munang kisa, mahimong rason na lang nato ang kining kabisi nga ginaingon, amen? Munang di nato tugutan ang mga kabisi sa atong kinabuhi nga mahimong babag, praise God, sa atong pagpangalaga diya sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, glory to God. Ikaduha, nga enemy, hallelujah, glory to God, mao kining atong attitude. Tanan-tanan mga kinaya, amen? Praise God, kinsa ang attitude? Ang atong pagaisgutan, ato ang attitude, praise God, hallelujah. It's quite amazing how your personal relationship with others affect your relationship with God. No? Kung unsa nato pagdala sa ubang tao, mahimo ka nang maapektuhan usab ang atong relasyon sa tumbing nga Dios. Kay dili pwede nga maayo na ta sa Dios, pero dili ta maayo sa atong mga igsuon. Dili ta maayo sa atong mga silingan. Dili ta maayo sa mga tao nga nasa atong palibot. Amen? Praise God, hallelujah, glory to God. Usaw pa nga nahigugma ta sa Dios. Unyang atong kanang halos silingan nato atong kalaban, di ba? No mahimo maapektuhan, praise God, sa atong attitude ang relasyon na tubangan sa atong buhi nga Dios. Kaning kasuko, mga kayugot, mga pagbati nga dili maayo o kaning mga panguna-huna nga negatibo. Hallelujah, glory to God. Ikinahanglan niya kay unsaon man niyo payon sa atong buhi nga Dios. Lord, good morning, Lord. Dili gyud maayo ang akong pagbati kinsay makaingon ana. Bisan gali sa mga tao nga sa atong palibot, ato lang masugat-an niya, nakasabad mood, makatimbaya pa ba ka? Ngayon ka, mayong buntag diha, ayong nasugatan, bad mood pod, mahimo ba ka nimo nga mapalipay siya nga ikaw utropod? Di ba mahimo maapektuhan natin? Wala rin nahitabo, wala rin pansinay, di ba yan ang nahitabo? Pero kung maayong imong mood, yan, makasugata kag dili maayong mood, makahimo nga maka-apekto po to sa iya nga, kanang makuan po siya ba, magkaroon po siya good mood tungod sa imuha. Di ba, yung anak po na? Muna ay kinahanglan niya, atong tarungon ang atong attitude. Amen? Amen. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Mayroon ka nga, instead nga, pag naka sa dili maayong panguna-una, dili maayong pagbati, yung ka, Lord, it's me, I am not very happy right now. No, di ba may anak ka nga, di ba instead nga, sa'yo pa kayo tas kabuntagon, may ka, Lord, good morning, salamat sa imong pagkamaayo, ingana, no, salamat kay buhit pa ko, no, ingana, may mo, kay kung naka sa bad mood, and then, dili ka control sa imong pagbati, ang imong mayroon sa Ginoo nga, Lord, good morning, pero dili jud maayo ang pagbati ron. Instead nga unahon unta nato sa pagpasalamat ang pagkamaayo sa Dios, nga bisag dili maayo imong pagbati, natulog ka, nga pagabuntag nakamata pa ka. Kay kung dili maayo nga atong pagbati natulog ta din, wala na ta nakamata, may mong questionable atong kaluwasan. Di ba nga namatay ta nga dili maayo ang atong pagbati. Pero kay tungod gahalag dili maayo unta atong pagbati, and then nakamata pa ta, praise God, unta kabalo ta magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ngano man gitagaan pa nag-chance sa Dios, praise God, nga atong i-correct ang mga butang nga dili maayo tong niaging gabi. Nga nisugot na lang ta matulog nga di maayo ang atong mga pagbati. Amen? Hallelujah, glory to God. Praise God mo na nga. Isa, di manikayan sa ato ang mga anak, sa atong bana, sa asawa, na mga dili maayong pagbati nga mahitabo. And then, sugot na lang ta matulog, waiting ganay, pila na kagabi, pila na kaadlaw, pero usa ka may butang nga pasalamatan nato ang Dios kay bisag nga na nahitabo. Praise God.